Atin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Ihigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Magabuhay nga adlaw, aniya na usab ang atong programa nga maghatod kaninyo og dugang kahibalog impormasyon bahin sa pagbatod og maayong panlawas. Dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Hisgutan nato karong adlaw ang bahin sa dahon sa suha. Ang suha o pomelo abunda kini sa mga sustansya o kemikal nga makahatag og benepisyo sa kalawasan. Ang dahon sa suha adunay volatile oil, depentine ug uban pa. Ang duga usab niini adunay lycopene, vitamin C, sugar, fat, cellulose ug nitrogenous substances. Abunda sa vitamin B, iron ug calcium ang bunga niini. Mamaymong gamiton isip tambal ang pipila ka parte sa mong tanom. Ang panit sa bunga mamahimong kuhaan og duga o pabukalan nimo aron magamit sa pagpanambal. Mamahimong usab nga paugahon una ang dahon o kas kining panit sa bunga ug una kini ninyo pabukalan. Ang dahon mamahimong isagol sa init nga tubig aron nga magamit ka panghuga sa pipila ka kondisyon sa lawas. Mamahimong usab kining pabukalan aron nga mainom. Ang humot nga bulak sa suha mamahimong nga pabukalan usab nimo aron nga ipainom, ipatambal sa mga dunay sakit. Ang mga sakit nga pwede niyang mahatagan og alibyo mao ang kanang paglipong-lipong, ubo, dyspepsia, free radical. Ang suha o pomelo dunay taas nga content sa vitamin C nga antioxidant para sa healthy gums ug skin. Aduna usab kini folic acid nga makatabang sa pagpaubos sa blood pressure, mupakgang sa anemia. Ang suha makapalig-on sa immune system, musuporta sa digestive health o makahupay sa nerbiyos. Ano man, nerbyoson man tano. O, unsaon pod ang kining pag-alibyo sa suha diha sa atong gibati nga nerbiyos. Kini daw atong sayron sa ato ang pagbalik. Kayang grasya sa Dios, gamhanan ug madagayaon gikan sa tinubdan alang sa baskog ug himsog nga kalawasan. Aniya ang ilang pagpamatuod. Jessie Malinaw naguyop diri sa Seaside 2 sa Del Carmen Matina Playa, Davao City. Ang naka-experience ko once in my lifetime nga kalintura, di nimo masabtan. Sakit kay ang mga lawas. Nag-declare mi ato siguro gyud nga COVID pero wala lang may nagpa-check up. 10 days akong kalintura, buntag udto hapon. Pag sulti sa mong silingan, Mr. Buabi Mohamarin sulayan sa kong ate kay mas grabe man tong iya. Ni sundog lang pog inom. Sukad ato, parehas may isay mig effect. Nawala na dayon to. Kani EXL Makabuhay Plus. Makabilib juga sa iya kay lahi gyud siya. Bisan maundang ko take ani usahay, mulaskig mayo ang bowel movement kay naga-experience naman ka na mga kaunta sa gawas permig mga karne. Dili mo tarong akong bowel movement. Pero kung makainom EXL Makabuhay Plus 2 in the morning, 2 sa hapon, sa gabi mo tarong siya. Ang akong allergic rhinitis kada kadlaw nagatukar mo na siya nakawala kay gwapo gid siya sa lawas. Therapist ko o kining caregiver daghang kog mga pasyente na stroke o mild stroke ako ni gina-recommend kay sa ako mang mismong sarili na experience nako na nagasulay gid sila maayo kayo katong naay mga high blood nawala na nila gipulihan EXL Makabuhay Plus. Dili ka magduha-duha sa pag ma-experience na nimo sa ang kaayo sa lawas. Ginaawhag na ko tanan daghan ang ginabati ron labi na sa atong mga ginakaon nga dili na free sa spray o uban pang mga medisina. May gay ning EXL Makabuhay Plus. Gwapong kaayo para sa pang-maintenance na to kada adlaw. Salamat kaayo. Makabuhay! Pahinumdum lamang ang kining maong programa gibugna sa EXL Makabuhay Plus nga puno sa gugma ug pagpangga kanato nga mga tagan kita kaalam og mga impormasyong kaayuhan para sa tuang panglawas inubanan sa pagtuo ug pagsalig sa atuang labawng makagagahom. Well, karon atong sayron kini ang nerbiyos o anxiety attacks. Kini usa ka kondisyon sa huna-huna. Ang usa ka tawo nga dunay nervyos mobati og kabalaka o kahadlok sa mga butang nga tinuod o katang isip nga mamahimong mahitabo sa pagtuo sa pasyente nga mamahimong samot makapahadlok. Kung kita mobati kabalaka o nervyos, ang atong lawas nagapagawas ni og mga hormone
nga tubag sa stress nga atong gibati diin gidisenyo kini aron hatagan kita og extra power kung gihuna-huna nato nga anaata sa peligro. Kini posibleng mohatod og lahi-lahing physical, mental ug emosyonal nga tubangon ang ginaingon nga kakuyaw. Kini nga nagnahimong nervyos o anxiety o panic attack usa kayugto sa taas kaayo nga stress response nga gumikan sa grabing kabalaka bisan si kinsa adunay kakayahan nga makahibalo nga mupugong o malikayan ang pag-atake. Sa karon, pipila ka mga tips ang makatabang aron mabatukan ang mga sintomas sa nervyos. Ginhawa og tarong. Ang pagginhawa sa tabang sa imong kaning diaphragm, magikan sa imong diaphragm o tiyan, aron maibanan ang kabalaka o kahadlok nga gibati. Pakalmaha ang imong kaugalingon. I-relax ang imong lawas. Lakaw-lakaw una. Maghuna-huna og positibo. Ayaw ng mga negatibo. Likay nga mga ma-stress gyud ka. Pinaka-importanting tambal, mao nga ayaw na hadluka ang imong kaugalingon sa mga butang nga gikabalak-an nga mahitabo. Nya, sakto dapat ang imong tulog o gamiti og halamang gamot isip aromatherapy. Ug usa niini nga pwede nimong gamiton mao ang dahon sa suha nga dunay aroma o humot nga makatabang sa pagwagtang sa stress o kabalaka. Magpabuka lamang og usa ka kalderong tubig ug isagol ang 7 ka buok dahon sa suha. Kung green na ang tubig, ihalo kini sa usa ka batya sa tubig ug kung kaya ang kainit, pwede nga ipaligo pud nimo para at least presko og hayahay kayo imong pamati. Mas labing mayo kung sa gabi ini nimo buhaton 30 minutes una mo higda og matulog. O gawas niini, dapat kita healthy kanunay, tumar og EXL Makabuhay Plus dietary supplement kada adlaw para mahimsog ka, mabaskog, maabtik, makahatag og maayong panlawas nga layo sa balatian ug makapataas pa sa life. Para sa mga dugang kasayuran ug impormasyon, pwede ninyong tawagan ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. O syempre, usa ka bulawanong pulong ang atong hinumduman kinutlo gikan sa pagpadayag ni Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang alagad nga si Juan, Kapitulo 3, versikulo 11. Tan-awa ako moabot sa madali, kupti pag-ayo ka ng anaa kanimo, aron walay tao nga magakuha sa imong korona. Remember, dili kumpleto ang ato ang adlaw ug ato ang kinabuhi kun wala ang Dios dinhi sa ato ang kasing-kasing. Wala hangtod sa sunod higayon na usab, kini si Ate Ging. Moingon kaninyo daghang salamat ug hangtod sa sunod natong panag-uban dinhi sa atong programa nga hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-728-1434, sa 0917-728-1434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar.